Ang plano ni Pablo sa pag-adto sa Roma. Roma Kapitulo 15 versikulo 23 hanggang 33. Apan karon, tungod kay nahuman ko na ang akong trabaho ni ining mga dapita ug tungod kay pila na katuig akong nagtinguha nga makaanha diha kaninyo, hinaot nga magkita na gayud kita. Kay ang akong plano, moagi ako diha kaninyo sa akong pag-adto sa Espanya. Gusto ko nga magmalipayon sa akong pagpakig-uban kaninyo bisan sa hamubulang nga panahon, sa dili pa ako mulahos pinaagi sa inyong tabang. Sa pagkakaron, moadto una ako sa Jerusalem aron sa paghatod sa hinabang alang sa mga katawhan sa Dios didto. Kay ang mga tumutuo sa Macedonia ug Akaya nagboluntaryo sa paghatag ug hinabang alang sa mga katawhan sa Dios nga kabus didto sa Jerusalem. Ilang kagustuhan ang pagbuhat ni ini. Hinuon aduna sila'y utang kabubuton sa mga tumutuo sa Jerusalem. Kay kon dili tungod sa mga tumutuo sa Jerusalem, kining mga dili Hudyo wala makadawat sa mga espiritu hanon nga panalangin. Busa angay nga tabangan sa mga dili Hudyo ang mga tumutuo sa Jerusalem sa ilang material nga mga kinahanglanon. Sa pagkahuman ko og hatag kanila ni ining mga hinabang muhapit ako diha kaninyo sa dili pa ako moadto sa Espanya. Ug nagtuo ako nga sa pag-anha ko diha, daghan nga panalangin gikan kang Kristo ang madawat sa matag o sa kanato. Sa mga igsuon, tungod kang Heso Kristo nga atong Ginoo, ug tungod sa gugma nga gihatag sa espiritu kanako, naghangyo ako nga muduyog kamo kanako sa pag-ampo nga mahinugtanon ngadto sa Dios alang kanako. Pag-ampo kamo nga dili ako pasipad-an sa mga dili tumutuo didto sa Judea, ug pag-ampo usab kamo nga malipay ang mga katawhan sa Dios sa Jerusalem sa hinabang nga akong dad-on kanila. Pagkahuman ni ini, kon itugot sa Dios, moanha ako diha kaninyo nga puno sa kalipay, ug makapahulay ako uban kaninyo. Hinaot nga ubanan kamo sa Dios nga naghatag og kalinaw sa atong kinabuhi. Amen.